muntikan na nga akong makabangga, buti na lang may guardian angel ako, ito siya. Munti ka na, boy. Hindi man lang tumingin si bossing. Ma'am, na kayo number sa receiver? Wait sa... Sige, sige. Sige, sige. Hello ma'am, good morning. Sa Maxim ni ma'am. Ma'am, padung na ko diha ma'am. Sige ma'am, manawag lang ko nag-abot na ako ma'am ha. Thank you. Basta babaw sa di ka ma'am. Kita alam mo sa map yung So, muna to ang ikaduha na tong booking mga kol. Biyahe pa doon dito sa Tisa is 25 minutes. But, maabot ani mga 30 minutes tungod sa traffic. So, mangita tag paagi ani nga madali tag abot dito. Pwede raman tata mag shortcut pero lagyo na pagkayo ang to shortcutanan. But usa ko kay bawo dito kung abli sa dili ba traffic sang kuan dito. Mga shortcutanan. Okay nira giveaway siguro para mas dali. Dito man sunahan siguro di raman po traffic. Medyo traffic idron. Init. Putik. Munti ka na, boy. Hindi man lang tumingin si bossing. Ano na itong motor? Marag namin usab. Ang manubela nga naman Mura mag nausab. Uy, disgrasya. Disgrasya boy, disgrasya. Kaluhang Kailan, kaya naupo tama. Pili lang ko na, say mo anak. Pili lang daw. Ayun na, sobra ko balag ako say mo guwapa ba managbayog dito ng babae? Kung nababae na, gwapa unta kung nababae. Gago! Alaki man. Bugoy niya kulay. Bugoy yung gayo agad. May kaliwatan. Wow, ano to? Duta sa sakyanan kol. Maragi pa customize to niya kol. Pa-customize, mapa-customize. $1,014 ma'am. 14. Sana sir, galibog dahil siya sir. Sige ma'am, thank you kayo ma'am. So mga tokol, marag ni hatag si ma'am og pangpahalipay worth of pila man to medyo naabot siya og 70 hatag si ma'am og pahalipay worth of 70. So okay na kaayo kol sa atong biyahe karon sulit. Sulit ang biyahe na to ron nya, wata ka great og pit senior.
Wata naka-greet og kit senior call. Pero thank you kayo ma'am sa pahalipay gamay. Salamat kayo. Next day na pod. So kita-kita na sad ta. Go,